May nga po, bro, yun din. Gapo. Oh, sa may mong issue dire. Ah, pwede ang mga tana akong kuhan dito. Bro, yun din gapo kay sa akong caption is pangutana. Mangutana. Oh. Ay, mangutana ko. Ah, Ah, pwede kay. kaning Biblia ba? Sa pagbuhat aning Biblia, diha na ba'y kapitulo bersikulo ning Biblia? Wala pa yun din gapo kay sa una. Ang Biblia, natawag og Biblia, naanay new og old. Sa ato pa, wala pa tay kuhan sa una. Wala. Kanang kapitulo, Brad, kinsa may naggama anang kapitulo, gabutang anang kapitulo sa Biblia din, kanus ang nagibutangan. Okay, tubag. Wala ginay mabasa sa Biblia nga kinsay Dili pangutanag na mabasa ba na, dili ba? Ang pangutanag kinsay nagbutang ang nagkapitulo sa Biblia, nga ano ang Biblia na to karon do na may kapitulo niya. Kanus sa nagibutangan. ang naghimo gyud sa Biblia, ang mga apostoles gyud sumala sa Lucas 1 bersikulo 1 og naa sa Lagi. unang Juan 1 hangtod sa 3 sa Amplified Bible Translation. Again, Ang pangutana ba, kinsa man ang nagbutang, kanisa lang, kapitulo lang sa ta. Kinsa gibutang og kapitulo sa Biblia din, kanusa po nagibutangan. Ngay kaduha, kinsa po'y nagbutang og bersikulo sa Biblia din, kanusa sa nagibutangan. og magisgot lagi ka pangalan niyo din gapo, walay pangalan nga kuan kay giingon dito Paano ko mangutanag unsay denominasyon anang namutang og kapitulo bunagin manadili. Ang ako lang is kinsa maging tawhanan nagkabutang ana og tawag aning Biblia aw Biblia kaning kapitulo kanala sa kapitulo bersikulo kanon sa am nagibamutang ana. Ito ba, wala lagi ko'y mahatag nimo nga pangalan o wala ko'y mahatag nimo nga pizza. Biyawa. Pay matag. No. Pero sa history book ninyo, nakagod. Dili ayaw sandig sa among storybook kay pan mo na maron Japon kam to og storybook basahan ka na ako sabi kam to obe. Lagi. Atong tubag lagi, atong tubag, wala lagi mabasa. Sumala sa Oo. Dili kay tubag ako. Dili man ta magbasig Biblia kay kung magbase ta nag Biblia wala naman nas Biblia na man nagsuwat ang Biblia na man sa hipos wa pa man ay kapitulo di ba wa man pud siguro moingon ang ato ang mga apostoles nga naa diri sa kapitulo bersikulo siguro na nila yung ano dili ningon lang nga nag-ingon ang kasulatan di ba ni ana mga apostoles base sa kasulatan bro adyon ningon nga diri sa kapitulo bersikulo nakinsa man gining tawhana gahatag ron og kapitulo sa Biblia din kanus ang nagibutangan kanus ang pagbutangan na niya kaning bersikulo kanus asa nagibutangan ngano ang Biblia nga na may bersikulo jud nya unsang pinakaunang Biblia nga nabutangan og bersikulo kapitulo ano sa ni ana pagka karon Wala lagi ko'y mahatag nga pangalan ka po, wa ko ko'y mahatag nga pizza kay wa man sa Biblia ko na yung pangutana god. siya nilang Brad kanang unsa man ang pinakaunang Biblia nga naprinta ug kanus ana nahitabo asa na giprinta printa dili translation printa kanang na-print unang Biblia nga na-print. Kung original akong kauban sa original ka po akong kauban dili original din akong kauban sa original 1611 ka po mao na ang BGB translation. Unang naprinta dili nang 1611 kay 1611 before ng 1611 na may mga naprinta nga Biblia. Unang Bible nga naprinta dayon kanus naprinta asa giprinta. Ang akong mga bugos ka po daghan kayo sa man sa Latin Vulgata o unsa na og Kana Latin Vulgata wa man na translation daw na dili man na printed translation mo na Latin Vulgate translation na. O kana yung unang naprinta ba na print kay paghubad anang Grego pa dong sa Latin Vulgate wa pa man siguro i-printer ana panahon sa Hieronimo wa pa man motunga ang printer ana. Unsa mang unang nga Biblia nga naprinta jud din asa giprinta nang niya
O, wala man na sa Biblia ka po. Ipangutana ba? Kanang nas. Pangutana lang. Wala sa... Hindi, nag-isgot man tag background sa Biblia. Lisod kayo, magbasa-basa tag Biblia, din wata kay bawas background. Gani, kanang KGB nga imong gisig panghambog. Kanang KGB nga sige nimo panghambog. Na naman na sa mga 1611 naman na. Now, napo, aside na 1611, di ba, dagan naman kayo mga translation ng gawas. Aside ng before sa tawag aning 1611. O, dagan kayo mga translation ng gawas. Ang ako lang pangutana is, unsa man yung unang Biblia nga na ko nangutana ni mo karon wa pa mo kay nahatag tubag. Ano ni? Sa nga akong post lagi, ang caption ako, may tungod sa Biblia mo ito ang sinuganan ko sa pag... Lagi mabitan ni niingon ko nimo mahitungod sa Biblia no. Una nangutana ko nimo background sa Biblia, mo ko mangutana nimo itlog pila kilo. Papo ko mangutana nimo og talong pila ka buok, tapo kanang talong baligjes. Wala man. Biblia ra gid ta. Mao man nangutana ko nimo nga kay unsang Biblia ang unang naprinta? Bangot tara ba kang naso doktrina nimo, kanang doktrina nimo nga wala sa Biblia. Di kana lang sa gusto na kong mahibawan kay pastor magaka. Siyempre, natural pastor. Eskwela dyan na nya. Aside na ng eskwela ka, dagan dyan kong nahibawan na na. Lisod ba kayo ni mo makatakibawan ni na. Unsa naman ni noon eh. Ipangot na ba kanang naa sa inyong mga doktrina nga wala sa ngana ba? Kanang mga doktrina. Ay, kana lang sa akong gustong mahibawan. Isip pastor magaka. So isip pastor, unsa man ang pinakauna nga naprintang Biblia? Ug kanus ana naprinta? Katubag na wa man na sa Biblia. Dili ba background man eh about man sa Bible. Wala ko mangutanag kanang about sa sulod sa Biblia. Nagisgot man ta kanang KGB o asa man ang KGB karon na printa. Nya kinsa mang simbahan ang responsable nga nagmugna ng KGB adtong tuig 1611. Sige daw. Ang authorize na si King James, mao na ang nagsulat sa Nag-authorize si King James. Ang nagkuan ba translate Kinsay gahi mo anang King James version? si King James. Sigurado ka? Sigurado kayo sa dili bogos. Biasa man na nimo nabasang ebidensya nga si King James mao'y naghimo anang King James Bible. Nakabasa lang kay King James, ngayon nagag si King James may gahimo. Ha? Kanang KGB ba? King James version nga Biblia nga 1611. Una man ang gawas no. Wahi naman tong naay the New King James version. Kinsa may nagmugna ana unya asa man na gimugna? Ay na ipangutana ka po kanang ipangutana ba kanang. Sige ka tumagwa, wag lisod yung tumagwa. Tay. Musangkot mo guni nga ang Biblia inyo ang kunon nga inyo ha. Unya ang kasulat nag-ingon. Wala man ko mangutana kami amo aba nang dili man ako gi-issue diri amo aba ng Biblia. Nangutana ra mo kung background ng mga KGB wa mo kay katubag sao man nilon. Musangkot mo sayang kini. Sayang kini mong caption karon nga tawag ganing ni ang pangutana tubagon ko nya. Ang akong punto ang pangutana kanang naasod sa Biblia ba ay nang was Biblia ka po. Sige. Nasusulod sa Biblia. Mutana ko nimo. Sa Revelasyon, di ba na pito ka buok simbahan diha, 7 churches ang giingon? Asa man na ron mga pito ka simbahan, ug unsa man ang simbahan na ron? Asa man ang teksto ka po ato sa mga Tinuang. Bugoy. Nagiingon sa Biblia nga naay pito ka simbahan, 7 churches, di ba? Lagi asa man na karon ang 7 churches na butang ug unsa na simbahan na? Aham na nalukit ng pito ka simbahan. Ako sa glaron ba asa ang Biblia Wala ka kabaluan ng 7 churches sa simbahan? Gani na unsa ni gapon. Diba? Ang kuna lang, wala ba kakaibaluan ng 7 churches nga naa sa Biblia, sa Revelasyon? Yung pangutana ba ka ng i-premise ba? I-premise lagi na ako. Anya, naman sa sulod sa Biblia magkata. Dari sulod Biblia. Giingon sa Biblia nga tawag aning asa galito mabasa tong itawag aning pito ka iglesia. Mutana makay. Wa kay balo na unsa man ning kapila na ko nang utana wa Japon.
Tumagulong nagkatawan eh. Ngayon kay address yung pangutana. Wala. Ito gapo eh. Lagi ba? Asa man ni karon mabasa ang gitawag na to og 7 churches sa Biblia? Imong pangutana ganina eh. Otro yung pangutana. Ito yung pangutana ganina ba? Una bangutan na mo to Ako lang i-clarify ba. Asa man ang kaning giingon sa Revelation nga dunay 7 ka simbahan, 7 churches, di ba? Ang pangutanan nako asa man ni karon ang 7 ka simbahan ug unsa ning mga simbahana? What Okay. are the 7 churches of Revelation? Unsa ang 7 churches of Revelation? Sige, hatagi ko atong 7. Sige, tabagong tiga kay mga mulo yung ganun. Number 1, Nasa Gipadayan, sunda Gipadayan 1, versikulo 9 hangtod sa 11. Na versikulo sa man ang simbahan Episo sa Smyrna og Pergamo tiyog sa ni Epeso, Sirna, Pergamo, yun. Pergamo. Ugo ya Oh, ay, katawa, kasi sineryoso man ako. Yan, sa man, Epeso, Sirna, Pergamo. asa to? Odisha. Pergamo. Sa nasa, Gipadayag. Gitubag na tiga ay nagikya sa Gipadayan. Nasa Gipadayag. Ibe ono hangtod sa 11. 11. Mao kini ang sulat nga imong nakita o gipadala ang sulat mo ngadto sa 7 ka iglesia. Una sa Epeso, Okay. sa Smyrna, Pergamo, Tiatira, sa Sardines, sa Philadelphia o sa Laodicea. Karon, nag-exist ba ning simbahan na at that time gisulat ni San Juan? Nag-exist ba ni? Okay, tubag. Sumala sa akong nabasa diri kay itubag ng katika una nga asa natubag na ko mga diri Wala may nagapunta sa Singapore. Ang imong pangutana wala na pud sa Biblia. Lagi ba kani bang simbahan ang giingon ni San Juan nga 7 ka buok sa Episo, iglesia sa simbahan sa Episo, Smyrna, Pergamo, niya ba sabi nag-exist ba ni siya at that time gisuwat ni San Juan na ba ni? Ana ginagapo pero wala man napanggap. Wala. So kaning simbahan nga nag-exist panahon ni San Juan, nag-exist pa ba ni hantod karon? Naa pa ba ni hantod karon? Gyapon ka po kay kanang mga sa iglesia mga Kristohanon man na ang nagdala Lagi. Nag-exist na ini. So unsa man ning mga simbahan na Brad nga naa karon sa Episo, butang lang dito sa Episo. Unsa ning simbahan nga naa karon sa Episo nga nag-exist hantod karon nga matod mo panahon ni San Juan? Naa na. Unsa tong simbahan nga naa diha sa Episo karon? Okay, tubag. Mga Christian na siya gapo nga gitawag og Lagi Christian, unsa man klaseng Christian kay Sabadista, Christian sada, Muslim sad, mga Iglesang Kristo samo. Atong Jehovah Witnesses, otro po, ikaw, otro sad. Unsa man klaseng Christian na? Assembly of God na gapo. Nabay simbahan karon, nabay kapilya karon sa Assembly of God di anas Episo. Kanang bito kasimbahan na mo na gapo. Nabay Assembly of God karon dito sa Episo. Nag-exist og nabas tulay kapilya dito. Naaga po eh. Sawa ko na. Sigurado ka? Naaga po. Anong di man gini mo itugan nga Katoliko rang ga-exist diya? Awa de kay boga po day. Agoy! Wagin ni. Asa man yung pangutana niya di matubag? Binuang. Ito ba? Kani, lain. Kaning sa gitawag na to og Laodicea, sa Laodicea lang. Nabo mo ikapilya dito sa Laodicea gikan ni San Juan antod karon nag-exist. Nawa gid mawala, nawa. Naagi hapon, ang sumanis gapon. Sigurado kang naamoy kapilya dito? Sigurado kang naamoy kapilya? Sigurado kayo gapo pag research. Kinsa may pastor ninyo karon didtong nakajote nga nag-exist na simbahan na karon? Unsa may pangutana man imo gapo nga. Ang imong pangutana gani. Ang imong pangutana na Sa Biblia akong gitres sa bagay. Dali ra man ning moingod naa mo. Ug kay kantos Laodicea.
Huwag ka siguro katuod asa ni dapit ning Laodicea. Namingon kag naa mo dito. Ah, Binuang. Isa. Ayaw ikiyas ga po. Ay, pangutan ba? Niabot. Sa Biblia man na, i-dress up man nato nang naas Biblia kinsa ng simbahana. Karon naunsi naman ni nooning. Ay, ayaw ikiyas ga po. Balik tas Biblia. Wala na ito pangutan. Wala man ko ni. Wala man ko ni ikyas. Nga ko walang ipangutana lang kang naa diri sa unsa ning naas Biblia na unsa. Aga niyo. Mangutana ko nagyapos Biblia ha. Nagyapos Biblia. Roma kapitulo 1 bersikulo 8. Nagyapos Biblia ha. Sige, ito Kang na. kinsang ningon si San Pablo na una sa tanan nagpasalamat ako kaninyo. Ako basahon gyud para dili ka madihado ba mi gamat is gapo. Wa gid sa. Una sa tanan nagpasalamat ako sa Dios. Pinaagi kang Hesus Kristo. Alang kaninyong tanan, kaning term tanan naka-refer ni sa Roma ha. Kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo. Ang term inyong retirado na des Roma. Ang pangutana, kang kinsang pagtuo nga nasangyaw sa tibuok kalibutan karon nga niabot diri sa Pilipinas nga gikan sa Roma. Sige. Kinsa pagtulunan? Nasangyaw sa tibuok kalibutan nga gipasalamatan ni San Pablo nga niabot sa Roma, gikan sa Roma. Sige. Okay, tubag. Niabot sa to ha. Dili ani ba ani kang kinsang pagtuo nga gikan sa Roma gipasalamatan ni San Pablo nga nasangyaw sa tibuok kalibutan nga gikan sa Roma. Ang isang pagtuo na. Ang pagtulunan sa mga apostoles, sumunod sa Roma 1, versikulo 5, ako magbasa. Kang kinsa lagi, kang kinsa. Daghan man kayo ron, ay Baptist, Alliance, Methodist, Mormons, kang kinsa man, Sabadista. Ama na, nga gikan sa Roma, nga nasangyaw sa tibuok kalibutan. Pagtuo nga gikan sa Roma ha. Ade, Roman faith nga pagtuo gikan sa Roma. ganan kag direct nga tubag, mga born-again believers. Mga born-again Gikan mo Roma? Gikan mo Roma? Gikan kayo ka po. Kaya ang Sige. pagtulunan, Gikan magamog Roma. Gikan magamog Roma. Ako tres apon. Kano sana abot mo gikag Roma dire? Sa tuiga. ay basta mo ga. Ay sa, paminaw. Roma 1, Sige. nag-ingon na 8. pinaagi ni Kristo na dawat kubikan sa Dios ang katungod sa pagkaapostol. Karon kung Roma 1:8. Roma 1:8. Di ba niingon ka mga born again believers na ang pagtuo nga gikan sa Roma nasangyaw gipasalamatan ni San Pablo. Born again believers niingon ka nga born again believers sa ato pa inyuhang pagtuo dili Katoliko. Ang question, ano sa mo naabot gikan sa Roma padong sa Pilipinas? okay, dari sa Roma 1 bersikulo 5, wala may bitsa diri po man hindi ko mahatag yung Patay. man. Roma 1. Ano ko mangutan nagdamay pizza? Kamu ba? Simple nagpasakop ka na imong bunagin yung wag kay bao unsa mong tuigan abot sa Pilipinas. Na binuang ni. Ano, dugay ra kaayo ga po naa pa maganda mo diri ang assembly. Lagi unsa man dugaya? Pila man dugaya na? Tung niaging tuig gahapon. Unsa man? Ay ba kuan baga po. Ganinang buntag mo naabot. Brad, ganinang buntag mo naabot sa Pilipinas. Dugay ra kay ga po akong atong nagsundan ga po yung ayo na kay ga po man. Lagi ba? Kinsa man ani na lang mag-tres up ta kaning Katoliko sa lang kay mamay unang nagapagkristyano sa Pilipinas. Wahi naman mo, kalibutan dahil ganun sa nga naabot. Kaning tuig 1521 nga niabot diri sa Pilipinas nga Kristyanismo gidala ni Father Pedro Valderrama nga gikan sa Espanya. Diya sa Espanya, kang kinsang unang mga Kristyanismo sa Espanya nga nagabaton sila Kristiyano diya nga gidawat diri sa Pilipinas. Sige. Tubag, wala ginas Biblia. Anong gusto man? Pangutanay. Naas Biblia ingon kag nakuan mi kag born again believe je. Ipatres up na ko ning imong simbahan ug baga tres up bagados Roma dipod. Di usaon man aron. Ang nagdala lagi gikan diri sa Pilipinas ga po sa mga hintel si Pablo. Loya. Pablo sumala sa Loya. ni Hesus Kristo si Pablo na mao'y magpaabot sa mensahe ba? Sige, Brad. Dili lang ko mo question ni mga nabad kay murag hagkot kay singot nimo piki kay galugos gigawas imong kuan imong singot tungod lisod tubagon pangutan na ha. Murag gyapon maugmaan
tag-trisap, bisan ikaw mismo magkakahibalo. So, ani na lang, mangutana ko nimo ba? Kani bitaw niya sa kaning Biblia ta ha. Dilanta mo isgot aning kisay gagamag kapitulo bersikulo kay kibaw ko di gyapon ka katubag ana. Kaning niya sa lagi kaning niya sa mo ra magyapon ni magkagatag tubag di nga magmumugos ko nimo ana. Ingon si Kristo ba sa Biblia tawag ganing ni ang basahon na ko niya. Sa is 51 sa San Juan. Ningon siya, ako ang mukaon sa pan nga akong nga 48 ta. Arita o sa 51 day. Ako ang pan nga gikan sa langit nga nagatag sa kinabuhi. Ang mukaon niining pan, mukaon jud dili gayod mamatay. Og ang pan nga akong ihatag, maong akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ang pangutanan na kumao, nagkakaon na ba ka aning pan nga giingon ni Kristo dinhi og nagkakaon na ka kanos-aman dayon kapila man. Sige. Asa to ang bersikulo nga asa sundan sa tiga gapo ha. Asa una ko mo Unsa man nga? Di katawa man ang gipangutan. Buang, sorry. Asa sundan sa tiga imong bersikulo ha. Namat mo Sa 51, nakakaon na ba ka anang pan nga giingon ni Kristo para mabuhi ka, makabaton kay kinabuhi nga way katapusan niya. Kanos aman ka nagkakaon ana nya kapila man. Sige, tabako ni kasi mente ko na ako basta. Ningon day ako mao ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon ning dili gayud mamatay ug ang pan nga nihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Ni otro ang pangat 54, basahan 54. Basahan 54. Ang mukaon sa atong unod ug miinom sa atong dugo nay kinabuhi walay katap ug banhawon ko siya sa katong adlaw. Patay, ninduta kay pasalig ba? Nindot kay pasalig si Kristo no? Mukaon, mo inom sa iyang dugo, banhawon sa katapusang adlaw. Ang pangutana kanos aman jud nahitabo na simong kinabuhi karon nga nagkakaon ka ng unod ni Kristo, din kapila man. Sige. Tabak. Ako tabagwa sa ko kakaon sa unod ni Kristo nga literal. Ako mabalay pa lang. Waga nagkakaon sa unod ni Kristo, pahita pod. Literal lang imo ang Luya, waga kakaon sa wala kakaon sa unod ni Kristo, patay. Kana sa tanawa ha, ana ko nga kanus aba na nahitabo sa imong kinabuhi nga nagkakaon ka. Ya kapila man ingon magagwa ko kakaon ana, patay. Literal man dili man simbolikal. Literal man. Literal. Tanawa ha. Basahon na ko ha. Og di ba na literal? Basahon na ko og di ba na literal? Tanawa ha. I-explain niya. Sa 52, human jud ingon ni Kristo nga, ako ang pan nga gikan sa langit nagatag sa kinabuhi. Ang mukaon niining pan, dili gayud mamatay ug ang pan nga akong ihatag mao nga akong unod aron mabuhi ang kalibutan. 52. Nakahaling kini og mainit nga panaglalisay sa mga Hudyo. Murag kita ba galalisay karon? Ngano man rason? Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon? Nangutana siya. Di ba mo nay pangutana nimo karon? Mura ka Hudyo nga. Saon na nako pagkaon ni literal. Nagtuon ang mga Hudyo jud nga literal jud to. Kasi Kristo man galitok ana nya mo nang nasuko ang mga Hudyo. Gipaluapan baging Kristo. Si Jesus mingon kanila, sultihan ko kamo. Ang dili mo kaon sa unod sa anak sa tao og dili mo inom sa iyong dugo, di gyud makabaton og kinabuhi. Naningon ra ka nga wa ka kakaon ano. Wow, loy kay kani ron. Di ay mo ang imong pangutana na karon imong giotro nga simbolikal dai na nga pangutana nimo. Dili na simbolikal, tinuod yun literal gyud na nga naman ang ebidensya. Ang mga Hudyo mismo nasuko. Unsaon man ning mga tawhana, unsaon man niya paghatag ning lawas on kanon. Ang suko pa manggali siya. O karon, tagaan ka na kog senaryo sa Biblia. Katong balaang panihapon, ningon si San Lucas kapitulo 19 siyang asoy ingos Kristo. Unya gikuha niya ang pan og nagpasalamat siya sa Dios og gipikas-pikas niya kini. O gihatag sa iyang gihatag kanila nga nag-ingon, mao
kini ang akong lawas, naghatag alang kaninyo. Buhatan ninyo kini agig pagandom kanako. Pag ingon ni Kristo, mao kini ang akong lawas. Tinuod yun na lawas si Kristo, piki na. Ako tubag, dili lagi to tinuod lawas si Kristo kay kung tinuod. Dayon si Kristo, bad, niana si Kristo diri senaryo nga mao kini ang piki kung lawas wala. Unsa gingon ni Kristo? Okay. Pag ingon ni Kristo nga mao kini ang akong lawas. Lawas ginang tinuora o. Lawas-lawas na. Ako tubag, dili lagi na lawas ni literal ni Kristo. Sa. Pag ingon ni Kristo, mao kini ang akong lawas. Lawas gina ni Kristo o lawas-lawas na. Ako tubag, dili lagi na lawas si Kristo nga literal ka na pag ni Kristo. Unsa man ni si Yudin? Waan manimog. Ade, atong paluapan pagod para makaibaw jud og tarong, para makasabot juga. Niingon si San Pablo sa 27 sa unang Korinto 11:27. Basahan ako ha. Busa Asa mabasa? ang mukaon sa Asa mabasa? Asa mabasa? unang Korinto 11:27. Niingon siya. Busa ang mukaon sa pan sa Ginoo. Moinom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos makasala batok sa lawas ug sa dugo ni Kristo. Pangutana nago, asa man ta nakasala sa pan mismo nga diingon diri ni sa pan nga literal lang o sa lawas gid ni Kristo. Okay, so mala sa imong ibasa sa lawas si Kristo pero ang akong Oh, tanawa. Literal gid ay na. ang gikan diri ka Niuyo na naman nimo nga makasala dito sa lawas ni Kristo dili sa pan. Literal gid ay. pangutanon day balihan di ka pangutan ha. Katong mga apostoles katapon sila katong niingon si Kristo. Suwa jud ka kakaon in short. Pangutan ba kay matan nimo lawas ni Kristo ang taon sa mga apostoles. Akong pangutana. Yung sa man pagtadtad si Kristo. Yung sa man Agi pagtadtad. tubag. Oh. Dili personal gitadtad paninaw ha. Ay. Dili personal gitadtad si Kristo nga kanang iyagong personal lawas gitagod-tagod nga panalitan karon apostolis kunuhay kang Kristo nya. Ikaw ni kaos kamot then speakers lain sa dalunggan ang pikas diha pinaagi sa tinapay nga gikonsagrahan ni Kristo nahimo siyang literal nga lawas kay kung magsupak-supak ka ana gihimo nimo si Kristo walay gahom limitahan nimong gahom sa Ginoo naingon ra ba nimo wa pa ka kakaon ana na wa jud kay kinabuhing way katapusan Balihan di ka gabo. Ikaw ka nag-iikot ha ano ito gabo gamay. sige ako lang gisiguro kog basig wa ga function atong microphone sayang sige Balihan di ka pangutan na gabo. Ikaw kano sa manakag pangutana ako'y mangutana nimo unsi Wadyo ka kakaon ane, ingon ka wa ka kakaon na disgrasya wa kay kinabuhing way katapusan ane. Nagapabalin ti ka pangutan na kay matod nimo literal nga lawas si Kristo. Sa matod nimo wa man ka kakaon, pasabot lang wa na kay kinabuhing way katapusan. Ade niingon maka nga nakakaon-an ka na ako diyan ko mo ko taon sa literal nga lawas si Kristo. Ako pangutan na. Kano sa man ka nakakaon sa literal nga lawas ni Kristo ug unsa man partiya sa lawas ni Kristo? Literal kanus an nagkakaon literal sa lawas ni Kristo during my first communion. Unya mangutana ka ano sa akong first communion when I was in elementary ha katong naiya sa una nga mga gipakumpisal ang mga estudyante dahil nagatag og first communion. Ikaduha ngutana siya sige ba ay ba pamina sa ikaduha sige ba kaon kada Domingo nga nisimba ko gawas anang Domingo kung nisimba ko laing adlaw magkakaon gyapon ko. Oh sige. Ikaw wa gyud mo. Ikaw wa gyud mo. Di wa gyud kay kinabuhing way katapusan. Kada Domingo ka magkakaon. Ako pangutan na. Naingon man siya tanawa ha. Mao man ay giingon pareho man tang Sunday keeper no kay pareho ra man tag Domingo service matod pa sa Sabadista pareho man mo Sunday keeper. Usa giingon ni San Pablo sa Biblia sa Living Bible. We may on Sunday sa Living Bible ha. We gathered for communion service. Question, amoy kalawat? Amoy Holy Communion? O makita kakaon, ingon ka. Na. Akong baliw ng pangutana. Oo. Kay
Oh. nakakaon kawa si Kristo atong Domingo. Akong pangutana, naa ba si Kristo atong miaging Domingo, naa ba siya? Oo, wala. Naa siya, presente siya diya sa Santos nga misa, pinaagi sa Santos nga Eucharistia. Present siya diya, pinaagi sa Santos nga Eucharistia. Pagkonsagrar sa pare, himua kini nga lawas ug dugo sa among Ginoong atong Ginoo, Ginoong Jesucristo. Di ba moingon ng pare na pagkonsagrar, ipadala imong balang espiritu aron pagsantos ning maong mga gasa, aron maghimo kini nga lawas ug dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Pag ingon sa pari ana, pag humanyag konsagrar, mawala ang pagkapan, mawala ang pagkabino, nara dili mautro ang kanang gitawag sa atong pananaw, pero through our faith sa atong pagto, dili na to na makita our naked eyes. Gawas kung pakitaan ta sa Ginoo, gawas atong katong munghing kamisa nga gaduha-duha sa lawas beginis Ginoo diyan nahimo man. So dili na to na sa makita nga na form gid sang nausa but through our faith. Kay misteryo man na onya nana nakabutang gitawag nag-transubstantiation sa theology. Pag humanog konsagrar sa pari ana, mahimo gina siya automatically lawas ni Kristo. Pag ingon sa pari, nikuha siya sa pan. Di pa salamat kanimo, dipikas nini gihatag niya ngadto sa mga tinunan ug niingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a ay kini Mga igsoon. nang remove man kakid. Di mo nga maminaw ko. Gatubag pa man ko, ikaw may nangutana, gatubag pa man ko nya. Kalit lang nyo ni mo remove, binuang nangimuha. Ako baliw pangutana be, ako kang baliw pangutana be. Kay matan nimo nakakaon ka sa si Kristo atong Domingo ha, atong Domingo niyon ka nakakaon ka sa lawas si Kristo atong Domingo. Basi mamakag ka, tayo. Akong pangutana, unsa man bawasa o unsa man ninyo pagtagtad si Kristo aron Wala ani lagi ba? Tubagon ako. Dili la wala lagi na mo nagitadtad personally si Kristo. Ikaon na mo si Kristo ang iyang lawas literal pinaagi diha sa pan nagikonsagrahan sa pare. Mao na nakapalawas ni Kristo. Di pa mina sa mao na nakapalawas ni Kristo mo na among gikaon matag membro sa Katoliko. May nang Katoliko nagkakaon kaysa imo wa gyud mo. Hindi ka nararamdaman nimo wa gyud ka nagkakaon. So kanang simbahan nga mong gipasakupan, gataman ramos basa-basag mino, wa mo'y kaon. Binuang na. Mato nimo nakakaon ka sa lawas si Kristo. Lawas ni Kristo imong giingon na wa ka maingon nga simbolikal kay imong giingon literal. Akong pangutana unsa man sa lawas na kaon nimo ni Kristo, unsa man kapiya sa lawas? Tibuok lawas nakaon ako kay kanang ni ang Santos nga Eucharistia nga gikonsagrahan tibuok na nga lawas ni Kristo. So pag ingon nagkakaon ba ko nagkakaon ikaw wa gyud kilala gina nimo ganina nya ingon ba si Kristo ang di makakaon wa gyud kinabuhing way katapusan di jud ka banaon wa gyud pagkaron gigamit pa niya ang Biblia butbuton kuno ko Roma 3:4 tanang tao butbuton pag ibinay niya karon nga wasoy labot sa giingong tanang tao alien dagoy ni patay Si bawi na lang pangutana kay ako'y mangutana nimo di sa magkatubag. Matod nimo literal tanang lawas nakaon nimo akong pangutana. Ano sa namatay si Kristo? Sa namatay si Kristo. Namatay siya. Good question. Nisan 14 sa bulan sa kalendaryos mga Hudyo. Onya karon kay niingon man si gitawag na to og wala bini nasayod nang nangalap ni kahibaw ba. Niingon man si San Pablo sa Biblia nga tawag aning ni ang sa 20 gitawag og 25 sa 25 ta padulong 26 diya sa unang Korinto 8 11 25 padung 26 ayaw palungab si palungon sa dimo nga gabasa pa ko kuman sa panihapon gikuha niya ang kupa og miingon mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitimaan sa akong dugo matag inom ninyo niini buhata kini sa paghandom kanako o nya kay sa 24 atras ata unya sa 23 ta sugod kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo
nga ang Ginoong Hesus sa gabi nga siya gibudian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. 25. Umansa pa niyapon gikuha niya ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitimaan sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata kini sa paghandom kanako. 26. Kay sa matag kaon ninyo niini sa pan ug matag inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa iyang pagbalik. Mao na karon ang simbahang Katoliko nagsaulog na putas paghandom sa Lenten season. Kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo ang buhada ka selebrasyon. Una, kamatayon. Sunod, Easter Sunday. Muna na kada kaon, matag inom, matag kaon, matag inom. Gihandom ninyo. Unya karon kay special jud nga paghandom Japon kay naghandom tas kamatayon ni Kristo. Kay ikaw kay dideklarar gini mo na ganina wa kay kaon. Patay ka diha. Question, sa imong gibasa ng kung saan mao kini ang akong lawas, akong pangutana. Ang lawas ba itong literal o symbolical? Sabagay. Ang sa to? Ang saan mao kini ang akong lawas. Ngayon, sa imong gibasa, ang saan mao kini ang akong lawas, akong pangutana. Sa imong gibasa man sa imong gibasa. Akong pangutana. Ang kutubang pan, dili to literal o literal to siya? Okay, tubag. Literal to siya nga pan. Tinuod yun itong naang pan. Di ba? Tinuod yun to. Di mo to ingon gagadrawing si San Pablo. Ipakita niya sa mga tawag na ingon sa goy. Na-drawing nga pan, no? Nyamo niya. Wala. Tinuod yun itong pan. Dili to drawing, ha? Nakatong pan, human gikonsagrahan, nahimong literal nga lawas ni Kristo. That is why, niingon si San Pablo diya sa gitawag na tog 27, ang mukaon sa pan ug moinom siyang dugo sa takos nga dili makasala batok sa lawas ni Kristo. Lawas mismo, wag gid moingon nga simbolo lang. Wag gid moingon sa pan, sa lawas gid mismo. Nakasabot ka na. Okay, kay matod nimo sa lawas ni Kristo og dili simbolikal sa ato pa literal. Sa ato pa, yun sa man pagpikas-pikas ang lawas ni Kristo kay literal man kaya. Yun sa man pagpikas. Yun sa pagpikas-pikas. Pagpikas-pikas, buti pasabot, yapod-apod ba? Namutan na kag yun sa pagpikas-pikas. O naaman sa mga na may gitawag na to, inignisa, pikason man nas pare, itong dako nga big host, may tawag na, niyang gambay, small host. Pikason man nas pare, o pagingon, mao kini ang lawas ni Kristo nga gitugyan alang kanato. Buhata kini agig paghandom kanako. Di ba? Niingon ang moingon ng pare nga, mao kini ang lawas ni Jesucristo nga nagawagtang sa sala sa kalibutan, pulahan kita nga gidapit panihapon sa Ginoo. Wow, wagi kay kaon, wag kay labot sa dapit. Ang atong pangutana ba? Ang atong nalawas ni Kristo ni abot man kagmisan nga kanang kalawas lang ina. Sa labot, di man, mao man ay, oy. Kana Santos nga misa, maunay nakapakumpleto tungod kay gitawag na to namang gud ng Santos nga Eucharistia. Pag i-deny nimo nga dili literal simbolikal, takaay ko ebidensya simbolikal ra na. Example. Kini yung gintay mo ang panga po. Mo ang lawas sa Kristo mao kini ang panga. Kani pa nga pan nga akong example nimo literal ba ni siya nga lawas o simbolikal? Aman kana imong gawiran. Panday na. Example ba? Example ba gini ningon na si Kristo kini ang pan mao kung lawas. No, ningon si Kristo basa. Akong pangutana, kini ba nga pan literal ni nga lawas ni Kristo o simbolikal na ni nga pan? Okay, pag kanang ni ang gitawag nato og simbolikal, binuang na. Kaya in the first place, wala mo ingon si Kristo kini mao ang simbolikal kung lawas. Wala man kay mabasa na. Ang ingon ni Kristo kini mao ang akong lawas kana human sa konsekrasyon, human sa konsagrasyon. Unya kay imo mang i-deny nang niya, i-provide ang imong ebidensya nga ingon si Kristo, simbolo lang. Pero motoo ko nimo. Sa ato pa sa iyo din nga pa. Naglibog na. Naglibog Naglibog na ba?
Wala siya. Kinsa man ni sulod, hello. May gabi sister, kinsa man ni sulod nga bay. Dili ko bahay, brother. Okay, sa man na. Oh. Bro. Magbahay good kita book. Okay, pailas pangalan brad, and relihiyon asa ka nagpasakop brad. Di pagkuhan ang tag. Bro. Roman Catholic. Lay, ako pangutana mo ganina ba? Wa man mo tubaga. Wala mga Ah, lingaw-lingaw ng istorya oh. Yan na ito bang okay. Ano po? Ito po lang mga Ano lang Brad? Brad, mangutana ko base sa base sa imong nahibaw-an Brad. Kanang lang nahibaw-an nimo ba? Pila may usa may apelidong Kristo Brad? Matan na lang pagkagwas dulu. Bacaon na, bacaon. Unsa yung apelidong Kristo? Ang sa apelido ni Cristo, dali sa buhat na ito, paminaw sa akong to bagay. Kubagon ka. Oh, ang tana ko. No, ang kaluwasan makaplagan lamang diha kaniya kay dinhi sa kalibutan wala na laing ngalan nga gihatag wa may apelyido diri ngalan Ngalan raw way apelyido. Posible. Pero sa dili gasugod ning mga pagpumutang og apelyido sa mga tao kano? Sunod pa ko na yung dito po. Wa may apelyido si Kristo. Sa Ay. mga apelyido. So Brad, ako nagtuo ko si Kristo Dios, ikaw sad gatuo kag si Kristo Dios. Siyempre, maingon po ka nga, nailhan ka sa Ginoo. Ako maingon po kong nailhan ko sa Ginoo. Itang duha, kasi taglim ani nga nailhan ta sa Ginoo. Okay ra nay kasi gisalikway. Ang pangutana na ko mao. Kinsa-kinsa man tong mga kaliwat ni Hesus Kristo, Brad? Kinsa tong mga kaliwat ni Hesus Kristo? Ang nasa Juan 1 versikulo 12 kami ito. Katong Kinsa tong mga ancestor ni Kristo gikan ni Abraham? O gikan ba ng Abraham? Kinsa man to? Kinsa man to? Kami lagi to using tapo. Sa iwa may mamutanag kamo ba? Base sa Biblia na itong gamiton ba? So, akong kano na? Kaya itong mga kagikan dyan ni Kristo, kinsa mo gito mga kagikan, ancestor, makaliwatan. Sige. Una, si Abraham. Sunod ni Abraham, kinsa man to? Si Abraham, si Isaac, si Jacob, si Wael. Wael. Wala ni. Dili ni kaliwat ni Kristo kay ultimo kaliwat ni Kristo dili kay balong motrisap. Mura ka ani og may apil og reunion ba nga. Kinsa magang kaliwat Brad? Nya pagtanaw nga wa ka kay bawo murag di man ka parinti na mo Brad. Kaya na ni. Sige, Abraham, si Isaac, si Jacob, man Jacob, gisa pa. Naan sa mga mo may pangutan na tipo. No, wa kay balos kaliwat. Nakabasa ko pero nakalimutan na ko pero wala mo ko magtanag na ba na si. No, wa man kay balos kaliwat ni Kristo na binuang ni. Balikan tiga pangutan na namo kay pangutan na nagkapi sa lidra. So balikan tiga pangutan na sa may kasi gising ka po. Man, ako'y balihon ng pangutana. Sabaga. So yun ba kayo? Si Abraham, mao ang amahan ni Isaac. Si Isaac, amahan ni Jacob. Si Jacob, amahan ng Huda. Aminaw ha? Ano kayo ka ba? Imo giingon kay Wael man. Si Huda, dili Wael. Tunod, ang iyang igsoon nga, paminaw sa ba? Ang iyang igsoon nga si Huda mao ang amahan ni Pares, dili tong si Wael ha. Og si tawag aning niyang si Sarah, si Tamar ang ilang inahan ana. Ya paghuman ni Pares, kanas Pares mo na amahan ni Asrom. Minog maayo kay para makaton ka bagay. Para ba intaw na sayod ultimong sus Ginoo ko. O amahan na ni gitawag na tuog Asrom. Ya si Asrom pod, aminaw sa. Kaya ko kang tugaanan kay dikliman ka nga kamo apil mo. Amahan ni Asrom. Amin na ba? Imo Wael na ba tayo mong giingon ganina? Nakanas Asrom kinsa man na? Si Asrom mo nang amahan ni Aram.
Si Aram mo punay amahan ni Aminadab. Paminawa. Si Aminadab mao nay amahan ni Naason. Kana si Naason amahan ng Salmon. Dito Salmon sa tinapa ha. Nya kana si Salmon mo sa nang amahan ni Boos. Nya kana si Boos kinsa man na ang ihat ng inahan anak sa mangan si Rahab. Nya kana si Boos mo punay amahan ni Obed. Si Ruth mao ang ilahang inahan. Kana si Obed amahan ni Isay. O kana si Isay mo nay amahan ni Hari David. Kuha mo. O next. Kita man na si Hari David. Si Hari David mo nay amahan ni Solomon. Nya ang iyang inahan na asawa ka ni adto na ni kisaman Urias. Wala magkabaw ka na ba? O nya kana si Solomon mao na amahan ni gitawag paminaw sa okay kung human. Itris up na ko ning kaliwatan ni Kristo kay ikaw taman naman kang wail. Pasabutan ni wagi ka mailhing Kristo. Mura ka ana og ni apil kag kuan ba ni apil kag reunion pagutana gisa magang kaliwat ba ni wala ka kibawon. Ulaw ni ka ni. Na bino. Nagbasa man ng Biblia. Ayaw. Wala sa nagbasag Brad, kanang niya Brad, dugay na kay nako ng gimemorya Brad, challenge pa ko ana. Kaya nga naman, na-challenge ko anang niya sa una nga nagtanaw kong apologetic kung wa ka kaibaw ana, guay Biblia di ka kahibalo, gasalig ra kay mabasa. Binuwa ng imo, tanawa ra ko ng imo. Kabalo po asa na siya mabasa. Kabalo po. Na ikaw, kabalo kag asa nabasa pero pagkangutana nakabalo ba kag kinsa, wa pod. Taman ra kas tingog wael. Tanawa ra. Asang paita. Taman ra kas wael ani ang hindi nga na wael kas Ginoo ani ang trabaho. Samo taga pagkakaon siya. Wala, naunsa man ni sibot na nga. Gituluan ni noon ti ka, ikaw gipangutana ka. Wala kay malo ningon ra pag humani ni Jacob ningon na kay sumpay nimo Wael. Pasamutan na wa to ka Elias Ginoo. Na, disgrasya gani ron. Kung nagbasa man ka, kay ba mo ko asa nga mabasa. Brad, og para nimo pwede sa og para nimo gabasa ko bintaha na lang. Ikaw wa gyud mo. Ay, naunsa man. Kung basa ka. Katawa Ang sabi niyo, hindi ka pubugoy kayo magbasa man. Brad naamoy kuan Brad naamoy gitawag og kapilya karon didto sa Roma. Unsa man? Kinsa may Naay mga ikaw naay mga assembly of God didto sa Roma. Pertindaghan na gapon, unsa man ko. Asa man dapit nga barangay? Asa dapit nga barangay? Asa dapit nga lungsod sa Roma na og namang lungsod ning Roma? Asa man na nabilong dapit? Gapo i-research na gapo kay wa ko kaadto. I-research na to dire. Ingon siya ato tawag Assembly of God. Assembly Gapo na of ulo. God. Ayaw sa. Limited na kung Daghan na sila founder. Map. murag kay mapawag mo niya po. Ano sa magang Nurinder